Good morning mga higala ug mga ka-nature wonders. Small tip lang, ang yuta dako nga investment sa ato ang naman makatanom tagumay sa maniini. Okay? Maka-garden pagyud ta sa maniini. Makatanom patag mga lubi, kahoy ug uban pang mangkatabang sa ato ang pangado-adlaw nga kinabuhi. Kay na ka mag-need o dugang pang palitunon, ina ka mapalit sa mga kanang uban pang palitunon nimo. Tungod kay libre raman ang imo ang makaon diri tanan. Makagasto ka pero at least makatabang sa imo nga pangado-adlaw nga konsumo sa kinabuhi. Okay, marto, God bless itong tanan.